Nakoy nadumduman nga story mahitungod sa usa ka maayong tawo nga human sa iyang kamatayon didto atubangan sa gate sa langit. Giingnan siya sa anghel nga isuroy ta sa ka sa langit ug sa impierno aron makapili kag tarong sa imong gusto puy-an hangtod sa kahangturan. Ug ang lalaki na kauna-una og nitubag nga nag-ingon, "Siyempre, sa langit jud ko. Kinsa man intawoy nangandoy nga makaagto og impierno, nga kainit ra ba didto?" Ug ang anghel nitubag sa iya, "Sige lang, isuroy ta lang ka aron buo ang imong desisyon sa imong mamahimong pilion." Ug tuod man, gisuroy sa anghel ang maong lalaki didto sa palibot sa langit. Ug didto nakita sa lalaki ang kalinaw nga wala pa niya sukad na sinati, ang kalipay nga wala pa niya sukad na bati, ang maanindot nga palibot, ang mga nagkalain-laing binuhat nga nagbuhat og mga panag-awit ug panagsayaw. Nalipay ang maong lalaki sa iyang mga nakita. Ug human gihatagan pud siya higayon sa anghel nga makaadto sa impierno. Ug didto sa pag-abot sa lalaki sa impierno, nakuratan kaayo siya sa iyang nakita. Tungod kay gibukhad sa iyang atubangan ang dako kaayo nga red carpet ug namakpak ang mga tawo sa iyang pag-abot, nga nahimo siya murag artista sa ilang pananaw. Dayon dahi usa ka maanyag nga babae ang niduol sa iya ug giingnan siya nga isuroy siya sa tibuok palibot sa impierno. Ug didto iyang nakita ang nagkalain-lain nga mga kalingawan nga wala pa niya sukad na sulayi sa iyang pagkakristohanon. Didto daghay mga babae nga halos maghubo na ug andam nga moserbisyo sa iya. Dihay nagkalain-lain nga mga bisyo ug bisan pa man mga kasino. Didto iyang nakita ang mga buluhaton nga makadaot sa kinabuhi atong mga panahon nga naa pa siya sa kalibutan. Mas grabe ang iyang kalipay sa iyang mga nakita didto sa impierno kaysa sa langit. Ug sa dihang gidala na siya pag-usab sa anghel didto sa atubangan sa langit, gipangutana siya pag-usab kung asay mas iyang pilion. Ug ang lalaki nitubag nga murag dili man day tinuod ang ilang ginaingon mahitungod sa impierno. Murag didto na lang siguro ko kay arang man kabibo. Ug sa walay pagduha-duha, gihatod ang lalaki didto sa impierno pagbalik. Apan sa iyang pag-abot pag-usab didto, mas nakuratan siya sa iyang nakita. Usa ka ngiob nga dapit nga puno sa kasaba ug pagpakiluoy o pagpangayog tabang ang iyang mga nakita ug nadungog. Dayon gibalikan siya duol atong babae nga niduol sa iya kagaina, apan nagkaanam og kahadlok ang iyang panagway niini. Apan iya gihapon kining gipangutana, asa naman tong maanindot nga dapit kagaina? Kadali ba na usab sa palibot? Kahadlok na ba ani diri? Ug ang hadlok kaayo nga babae nga binuhat nitubag, "Tawo, marketing strategy lamang namo kadto. Kung sa TV pa or sa cellphone, advertisement. Aron daghan ang maengganyo nga kini ang pilion sama sa among napili. Dili mi mosugot nga kami lamang ang masaag diri. Karon kay sama namo mao na pud ni imong napili. Wala na kay panahon para imo paning bawion." Well, the moral of that story, mga amiga ug mga amigo, nasayod ta nga diri sa kalibutan karon daghan gyud ang pwede ug kaya ani i-offer sa atoa. Busa himoa nga ang atong tinguhaon mao ang mga butang nga dili kaya ani mahatag. Sama sa tinuod nga kalipay, tinuod nga kalinaw, tinuod nga gugma, tinuod nga kapasayloan, tinuod nga kinabuhi. Tanang mga butang nga tinuod ug tinuod nga Dios. Kay Dios lamang ang makahatag sa ato sa kamatuoran nga tinuod nato nga gikinahanglan. Ingon pa gani ang Matthew 6 verse 33, "But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." Sa Bisaya pa, unaha pagpangita ang gingharian sa Ginoo, ug ang tanang butang igadugang lamang sa imo. Labaw kaysa sa tanang butang nga naa diri sa kalibutan, mas bililhon kaayo ang imong kinabuhi nga iyang gipakamatyan. Busa siguruha ang mamahimong padulngan ani human sa atong kamatayon. Gani kung tagaan ta ka og 1 million pero ang baylo mao ang mamatay rapud ka pagkaugma, nasayod ta nga dili gid nimo dawaton.
kay imong nasabtan nga mas bililhon pa kaayo ang imong kinabuhi kaysa sa kwarta. Maong mga amiga ug mga amigo, sa pagpilig tarong para sa atong kinabuhi, pagdayon o paglig-on, kay mag-celebrate patapuhon. God bless everyone.